Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Ron Jane. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit. And Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba das siyang kaagi karon? Maukining sa kababay nga taga Misamis Oriental nga tumatatampo nagdasangan nga Ronjeng. Ay, salamat. Doon lagit ko sa amo. Makapahuway na gid in taon ko. Noon sa manang tawon ako ka sa motor. Sige, magtanaw na ako. Bahala ka lang tawan na ka, uy. Oh, ni Anaday karon, Jane. Kauna, uy. Busog ko, ma. Nakakaon naman ko sa kong trabahoan. Unya, dili ka na lang mukaon, ha? Di na lang, ma. Kamu na lang. Mapahuway na sad ko. Ay. Hunya na lang ko taod-taod matubi. Magkalingaw na sa ko gamit sa akong cellphone. Uy. Hala. Hindi may friend request na ako. Ronnie ang pangan. Dili mo sa ni maklaro yung picture. Uy, kalayo man kot. Ay, bahala ni Nibi. Ako na lang i-confirm. Uy, ni chat ay. Hi. Kalingawan ko ng chat, B. Mientras swap ako doon ka, ah. Nanawag lagi ka? Kapoy sige type, sakit is tudlo eh. May patawagan na lang, di ba? Maog yun. Ronnie yun ang imuhang name? Oh, Jane, Nganong nakailadi ka na ako, Ron? nakakita naman ko ni mo. Ha? Sure, uy, din man. Katurang naghugas og motor, nga iagi ka. Eh, ikaw di ay to? Ako itawon to. Ya, mo to, na may nakailan ni mo. Nangutan ako sa imong Facebook account. O salamat kayo kay imo kong gi-accept. Ampot ato, uy. Ako sa binuon kang gi-accept. Abi no, lipay sa kay ko eh. Kunya, okay ra nimo nga magtawaganan ko nimo. Okay ra, uy. Ron, Jane. Pero may kung nakabantay ni mo nga busy kayo kasi mong cellphone. Unsa man, naa na kay uyab. Wa, mauy. Ako rin ang friend ng akong gikabisihan sa cellphone. Abi na kong imo ng uyab. Kay kung may uyab na ka, pwede naman kang magminyo ba? Kay sakto makakita og apo ang imong mama, dahi, Jane. Iya naman kang paminyoon. Ampot dahi, uy. Ako pa ni mo, no? Pagminyo na lang ka. Saba ka diha, uy. Kaysa may akong minyuan. Wa ang gadi ko'y uyab. Naam ka kay kachat-chat. Ay, chat-chat ra. Pero, di man may uyab. Ako kung manguyab na nimo, sugta dayon. Aron maminyo na ka ba? Unsa? Ni-chat na sab si Ronnie na ako. Hi, Jane. Bahala og masuko ka na ako. Ang importante nga, love te ka. I love you. Nanguyab naman yung tawanan ako. Kalingawan ko ning sugot, B. Salamat in taon nga nisugot na ka nga. Magkikita na ko. Dili man ko busy. Maong pag-chat ni mo, nitando na lang sad ko nga magkita ta. Unsa di mong tuyo na ko, Ron? Um, gusto lang kong mahibaw kung tinuod ba tong imong reply na ako. Ha? O unsa man, tinuod na to nga, imo na kong bisugot, ha? Kuan, Ron. Binuang na to, uy. Ron Jane.
Ron, Jane, unsa ko'y binuang gud? Binuang ra bitaw tong akong pagsugot nimo. Nya, di man binuang ning akong gibati nimo. Ha? Mao na, Jane. Bisan tunog bago lang tang nagkita no, nagkaila ta. Pero love gid ti ka. Ronnie, Mao ato ning tinud-on. Di ta magduwa-duwa sa atong relasyon, Jane. Ronnie. Na, muray gidangat nimo. Ikaw na duwa-duwa unya si Ronnie tinud-anay na dayang feelings nimo. Lagi day, uy. Ipadayon na lang na day uy. Basta hindi mo na imong forever. Nganong nagipanuron ka nako dinhi sa baybayon, Jane? Wa lang. Gusto na kong magibawa na ito sa tong personal nga kinabuhi. Murag ganahan ko na da. Sa may gusto niyo mga atong iskutan. Ang imong love life. Okay, sige. Pero pwede og ang imong unang love life ang atong iskutan? Pwede ra. Humanam ako gisulti nimo sa storya sa akong kinabuhi. Ang imo na sa mga atong hisgutan. Kay basig minyo ka. Unsay minyo gud? Bitaw. Unsay kalibutan ako kung minyo di ay ka. Ay kabala ka, Jane. Kaya ulit tao kong dako. Wa ka kay gipaangkan? Wa tao noy. Uyab. Basig napakailaing uyab. Sa una, nakauyab ko pero nagbuwag damsad mi. Mao ba? Oo na, Jane. Huwag karon nga nagkauyab ta. Lipay kay ko. Kaya parehas nimo nga akong gipangandoy nga may mong inahan sa akong mga anak. Ronnie. Jane, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. May iyang yung takon nimo. Unsa man na? Mag-ipon na lang ta. Ha? Sige na, Jane, kay gusto na akong makakita sa akong liwat. Time pa. Wa di kay plano nga magpakasal na ako. Naaman, nagtanog ko ana pero unya na kung makatigom ta. Gusto ko nga mag-ipon lang una ta kay kuya og matiguang ta ini nga wa tay anak. Sige na, Jane, please. Sige na lang, uy. O sige, pangitag atong kapuy-an. Salamat, Jane. Dong, magtulo naman ta katuig nga nag-ipon. Pero hangtod ron, wa pa kita magkaanak. Sige lang, day. Di lang kita magpakawa sa paglaom, ha? Dili ka ako nimo biyaan dong nga. Wa magitay anak. Di na may tabo, day, oy. Tungod kay love, kaya ka. Og dakong na akong pagtuo nga makaanak kita. Uy, hala. Wa naman ko rikla ha. Ako ni Claron, bi. Magpalit ko og pregnancy test. Ano, day? Magdos na ka? Oh, dong. Tanaw ni pregnancy test, oh. Positive yun. Kung mo na, hapit ako mamahimong amahan, day. Oh, no. Day, ang pingi gina mo gimabdos aya. Ayaw gyud pag-alsag bugat, ha? Oh, dong, Ronnie. Dong, sakit-sakit mo na kuntihan, uy. Uy, kasi mga anak na ka, day. Mga oras na barong pizza, day, ang imong gipaabot, day. Di lang ko mo trabaho ron. Bantayan ta ka. Sakit sa kuntihan. Day, Dong, Ronnie. naunsa ka? Dong, sakit na kaya kuntihan, dong. Kasi mga anak na ka. Ako lang ang doon sa ospital.
baby nga gwapa. Basig malit ka diha ha. Magsige na magkakis-kis sa bata. Sige, sige, mulakaw na ko, day. Lipay lang kay ko, day, nga. May anak na ta. Ako sa dong. Lipay kay ko nga. Matawag na kitag pamilya kay may anak naman ta. O, day. O, dublihon ako kung pagbaning ka mo, day. Ilabi na karon nga may anak na ta. Uy, nabian man yung cellphone ni Ronnie? Sa iya tingali ni pagdali-dali maong nabiyaan na lang. Di, ako nang tanawon bi kay basig na importante nga text. Unsa man nga text? Love, musta na ka? Miss na ti ka. I love you. Oh. Nagbinuang si Ronnie nako. Sakit! Kinsa na ganyan nag-taxi mo nga nag-I love you? Binuang ra na, day, uy. Kasi binuang ha? Tugaan na lang nagbinuang ka na ako! Naging tao ko na binuang ni Buday. Bisag imo ka ng tawagan. Lalaki ang nagiyan ng number. Kao ba na ako sa trabaho? Ikalingawan ako. Dili ko mo too! May babae kita! Kumabiyaan ako ni Moroni o dadon ako ang bata! Day, maluin tao ka na. Ay, kung biyain, day. Imo lagi kong gibuang. Mas maayo pagbihaan ti ka. Day, wa lagi ko binuang. Maluin tao ka na. Day, balik sa suday. Nagsige na gilang ang bata, day. Oh, hindi ka maluyan, ha? Dili ka makapugong na ko, Ronnie. Ay, pastilan, bayan ni Moron Jane. Ingon na man ginang kami niyo unday na amang ginay away. Pero gibuang lang ko ni Ronnie, ma. Nasi, babae, ma. Istoryahin lang na ninyong tarong, uy. Sulbaran na ninyo. Ayaw mo anang buwag-buwag kay na mo'y anak. Ron Jane, Ma, gawasa diha. Ato ba nga si Ronnie? ano ni aman na siya? Ato ba nga dito aron magkasulti mo? Day, Ano ni aman ka? maluin tao ka na ko, day. Pauli na sa ato. Hindi na ko kaya, day, nga mawa ka na ko, day. Dili kaya? Unya, ano na binuang man ka? Day, saksi ang Diyos sa langit, day. Iwagin ko mabinuang imo. Mahal di ka ron, Jane. Katong text nga, nadawat na ko. Gikan na to sa akong kauban, day, sa trabaho. Nga gikalingawan ako nila. Tinuod? Oo, lagi, day. Langayo kayo sila pasaylo na ko, day. Kay ako mag-iingnan nga gibiyaan ko ninyo. O, nang maluwi ka tao na ko, day. Balik na sa ato, day. Balik ko magbinuang imo. Wa, Basta ha, wa gid kay lain. wa lagi tao, day. Wa ka maguyab-uyab. Wa yun. Ako gusto ka. Mahimuan ba nga, di ko magdaog cellphone sa trabaho. Aron mo tuog ka yun, nga wa ko magbinuang imo. Wa ko na, Sige na, sige na. Nituon ako nimo. Day, kuhaan ang bata, day. Mamalik na ta sa ato, day. Gimingaw na kay ko ninyo. Labi na gid sa itong anak, day. Saan ang may ginako dong ha? Na magbinuutan ka. O, day, ako nang i-promise nimo. Kay mahal na kay ka, day. Mahal kay ka. Ay, mahal sa... Hinalang kutob, ug dagang salamat sa pagkagaling akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan, kaagi ni Ron Jane nga taga Misamis Oriental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, always remember us.